Binuang man ilang balot guys. Kaya was ingon kay balot. Hala. Ayun pa. Naskam ko na. Yatis. Yatis dili man ibalot. Pokemon naman eh. Si Psyduck mo. Psyduck. Sama ko ni mga lagong oy. Lagi yan. Yung ulo, yung ulo. Ulo. Ate ba, yung lago nito, kaya ito lang ko nun. Tayo sa tagtil. Yes. Kung sa tagtil ah. Sa tagtil. Imo ni. Ako, imo ni ulo. Imo ng ulo. Malapit sa buko-buko. Para bahay na kayo na. Hintay. Tao na! Hintay di mo mga uno. Hindi ka dato ba ang labaw? Ay ko. Hard ah. Hard ah. Dami. Dami. Dami kayo. Grabe yun. Hindi, makayag yun.